kining mga bata mao ni siya ang gideklarar ni Kristo nga mao'y tag-iya sa gingharian sa langit. Niya ang mga dagko unsa may gideklarar ni Kristo para sa mga dagko kanang di na bata ba? Paamo kibaw? Kung ang mga bata mao'y tag-iya sa gingharian sa langit, ang mga dagko unsa man mao'y mga impiernohonon. Muna nga niingos Kristo, unless you become like these children, you cannot enter the kingdom of heaven. Importante kaayo ni nga kamatuoran kay daghan ra ba nato impiernohonon pagyod, di pagyod mahigugmas mga bata. Kana lang mentality daan nga kinahanglan duha ra gyud ka bata ang among ianak sa among kaminyoon. Kana mo na number 1 nga mentality nga makapaimpierno. Kay ngano man ang ikatulo ngadto sa pataas nga gidaghanon sa bata, din ama na sila mo higugma. Magbutang dag limit. Nya ikaduha nga mentality nga ang bata way buot kinahanglan disiplinahon, pinaagi og badlong, yaw-yaw, control, latos, kusi. Mahigid ng disiplinahon kay mag-anad na, mudako na nga way buot, way batasan. Kanang mentality ha, mao na sa nailaing impiernohonon. Ano man mo diha? Tugtog naman lang mo. Lingay mong tupad ing na saman dili ka impiernohonon. Wow na. So unsa may buhaton? Ang una kinig yung sundo nato ang batasan sa usa ka bata nga niya diri sa atong unang pagbasa. Unsa may batasan sa bata dinhi sa unang pagbasa nga gipakita nga magsigi ra gyud og sunod unsay maayo. Ingnang Josue, kinahanglan wa gyud mo'y sala kay silutan mo sa Ginoo. Dili mi magpakasala, moalagad mis Ginoo. Sundon gyud ninyo ang tanang sugo sa Ginoo. Sundon namo ang tanang sugo sa Ginoo. Di ba kana mga bata anak na sila? Ingnon nimo sila, unsa may inyong gusto, Ginoo o yawa? Sa ito bagso nga bata, automatic na Ginoo. Kamu magpanagana pa mo. Sa Ginoo o yawa. Unsa man ang pamakak sa Ginoo na sa yawa, diretso gina din sa yawa. Ana gina mga bata. Nya kamo dili mo mamakak, mamakak. Sultim sana sila. Beka mo kano be? Unsa man ang libak sa yawa o sa Ginoo? Hinay kay tinubagan. Mga bata, titso ginakuso ginantingog be usbon ako. Unsa man ang panglibak sa yawa sa Ginoo? Very good children. Unya, dili mo manglibak. Libak. Kanang sige pangigi anang mga kwarta o kanang mga yuta. Kinsa man ang batasan sa Ginoo sa yawa. Dili mo mga igihan. Kanang pa-colors buhok o kiskis kilay unsa man ang buhata sa Ginoo sa yawa. Tanawa, di ba? Nisugod na mo, di na mo tingog. Gano man, mo justify naman. Di sad padiruoy ka ng kuwan mo sa ni padirgod. Lain sa kaya tanaw na tong naong, bati kitag naong. Na, sugod na mo diha. Kisam sa gasulti ni mong bati kag naong kung dili ka magpa-colors buhok. Nga bati kag naong kung di ka mangiskis o mamadlis anang imong kilay. Kisam may gasulti ni mo ana. Na anas Bible? Gisulti nas Ginoo?
gihunghong nas Espiritu Santo dili oy ang gasulti nimo ana ang mga nagnegosyo anang pa-colors buhok, ang nagnegosyo anang paputis naong o kanang pamadlis kilay, maunay gasigig sulti nga bati kag naong basta di ka mangiski sa imong kilay o magpa-colors imong buhok kay haron mahalin ang ilang gibaligya. Kanang pagpalit og slat unsa man na nga buhat sa Ginoo o sa yawa. Onya, namalit na mong slat. Oh, very good. Salamat ha. Kinsay naka-appeal ani. Ang atong halin sa SBF DAG diabot na 41,323 ka slots. Oh, pakpak. Ang atong dako-dako pa man din ang atong Divine Wisdom and Development Kutob Rarabani ugmang adlaw Domingo 6,000 atong gibaligya tag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 3,927 na. Oh, pakpak. Naapay 2,073 ka slots. Mamalit pa mo children. Sige, pamalit pa mo karon kay ato ning hotdon karon di tani paaboton ugma. Gamay lang ana 2,073 ka slots tag 100 ragon agod. Niya ug ang tanan akong subscriber aning akong YouTube channel, wa pa nailabot sa Facebook, wa pa nailabot sa kanang mga vloggers nga nagsigig post sa atong homily, daghan sang ni follow diha. Oh, daghan kay na sila 163,000 na. Sus og mamalit lang nag slots aning SBF DAG wa na hurot dayon pero nganong wa may nipalit kay wa ta magpuyo sa magbata. Kabantay mo ng bata ako na agim sa ko pagkabata mahinomdom jud ko kapila gyud ko gilatusan ni mama kanang mo anak migtabuan maninda diha maligya sa among mga baligya. Di ba daghan man kay na ibitay-bitay dayon mga duaan, mga truck-truck, inana. Wa ko kay bawog na ba may kwarta, wa ba basta akong mahinumduman, wa mi hapit sudan, ana. Kada semana wa mi hapit sudan. Pero makakita kay ko nang truck-truck ng mga pusil-pusil. Sugo dayon kog hangyo ni mama ba nga magpapalit. Yes mama, ay sige palit ang watay kwarta. Hilak dayon na sige agas luha hangtod makusian na lang ko hangtod malatusan na lang ko kay gusto jud kong mopalit wa na ko maghunahunag na abay kwarta wa kabantay mo mo na batasas bata mo na kamo bisag wa mo'y kwarta pamalit mo slot hilak yun inasus di jud ko kapalit. Oy, magsigi man og kwenta. Unyag mo palit ko ani, unyag akong kuan, ang akong budget, ang akong budget ana. Wa na patay na kadiya. Pero adto na gani sa gadget, sa mga sinina, mga TV, mga appliances. Uy, mangutang yun, mangutang. Magsigi gid anang utang-utang, bayad-bayad hangtod na lang noon, perti na nagdepresyon ang uban. Sige anang utang. Musangko pa usahay diri simbahan nga rispare hangyo pa pader tabang ko bayad sa kong utang na mao na ni ron. O magiging palit og slot ako na nang imong pabayaron. My point is sundo nato ang Ginoo bahala nag-unsay mahitabo. Mao sa nay batasan ni Mama Mary, mo nay gipasunod ni Moises og ni Josue sa mga tao sa Israel. Subo lang palandungon kaya mga Israelita misalikway sa Ginoo sa makadaghang higayon, mao nang nangamatay sila. Kitasad kada nato sa likway sa Ginoo, kada nato supak sa iyang kabubuton, mga matay sadta. Ang bata cute gyud kay nang bata kay ngano man musunod gid na siya unsay sugo sa mama o sa papa. Kanang batang gamay ba iniging mo tanan na ari na ta bisag gadua pa na siya diha biyaan ginang iyang giduaan kabantay mo
Pero kamo, manimba na tayo. Ang labonon, pertindaghanan labonon. Ay sunod lang kung si Mana, musabot ra ng Ginoo. Mamatay bitaw pagkagabi ida. Pragod ninyo god. Sunod buwan na lang ko palit og slot. Sige, matay kay karong gabi na. Di juga kapalit. Di habitay ni text na ko, ingon din siya, Father, naa pa ng imong, kuan pamanto, kato pamantong 4 slot challenge, naa pa na imong 4 slot challenge karong month end, niya ako naman itong gi-close, nako, oy, close naman siya, hala kalain, month end pa man akong sweldo, good Father, ako, sige, i-reserve lang tika. Pagka month end na, ingon din siya, Father, pwede partial lang usap. Nako, sige, mura sa dig-appliance na, utang-utang. Nako, sige, okay ra. Basta gitali na tika dito. Reserve na ka, abdigi na ni motivasyon na. Pagdangtan na sa sunod buwan, siya, Pader, mauna, nalimot ako ba? Doon na ba ito siya gisa? Siya, Pader, mauna ni ang final nga kuan, akong 4 slot challenge. Nako, oy, very good. Pero nalimot ako, good. Pero believe ko ato diya, kay iyag yung di ko ka-imagine ba usa ka buwan niyang sigig pamalandong partial o sa Lord sunod kanina sa Lord doon na ba siya tulubagon ako? Doon na ba siya tulubagon sa simbahan? Sa tinuod ay pero ang iyang kasing-kasing gihimo niyang obligado ngadtos Ginoo mao na nindot kanabang iobligar nato ang atong kaugalingon sa pagbuhat og maayo ngadtos Ginoo dili lang sa atong isig katao o kaha para sa kaayuhan sa kaugalingon. Kaya naman ko iba nato mingon, kinahanglan jud kong musimba, birthday ra ba nako karon? Unya di ka birthday di lang ka musimba. Kinahanglan jud ko magrosaryo kay mo take ra ba kog board exam. Og di aday kay take sa board exam, di gid ka magrosaryo kada adlaw. No? Muadto jud kog simala, muadto ko og asa pa na aron lang jud ko maayo ani akong cancer ug wa gid kay cancer di gid ka moadto labi na gyud mayon pasayloon mangumpisal dayon kumpisal ko Pader ngano man na magukoy sakit Pader operahanan ko nya kinahanglan jud ko mangumpisal ug di gid ka operahanan di gyud ka mangumpisal kaluoy mao na ang rason nganong mobuhat tag maayo tungod kay ang Ginoo gasigig hatag nato og maayo og siya sad maoy muhukom nato og kinsa ray makabuhat ani ang mga tawo ra gyud nga sama sa gagmayng bata og nahigugma sa mga bata dili magsigig kontra sa mga bata o kaha musalikway sa pagdawat og bag-ong bata pinaagig abortion og mga artificial contraceptives ato ning wag tangon tanan aron mo baha ang grasyas Ginoo kay ang mga bata mo'y tag-iya sa gingharian sa langit. Nindog na ta.